Nakuratan ni sa balita mo. Nakapakurat sa tibok pwersa sa Philippine National Police Regional Office Command 11 ang kalit nga pagtangtang kang Brigadier General Aligre Martinez kagabi sa dihang migawas ang order gikan sa Camp Crame. Karong adlaw mo kanaog na si Martinez is si PNP 11 Regional Director ug madistino sa Police Holding and Accounting Unit Directorate for Personnel Records and Management ug hulipan ni Police Brigadier General Nicolas De Loso Torre III. Gikumpirma ni Major Catherine De La Rey ang report sa Newsline. Yes, ma'am. Confirm na ay na-receive ang Police General Office 11 na relief order ni RD, Police Brigadier General Aligre Martinez, effective June 14, 2024. And then, nakatalaga na mo pulis sa si Police Brigadier General Nicolas Torre III na kasamtangang head sa Communications and Electronics Service sa nakabase sa Camp Crame. Ma'am, asa ma-assign si General Martinez? Ma-assign si General Martinez sa PHAW DPRS. Muna siya ang Directorate for Personnel and Records Management. Kini nga kabaguhan base sa Special Order number NHQ50 URA 2024-5363 nga dunay pitsa Hunyo 13 nga nadawat sa PRO 11 kagabi. Apan dili lang si General Martinez ang gipangtanggal sa pwesto, gitangtang usab ug gibalhin ang 8 ka opisyal sa Criminal Investigation and Detection Group ug 2 ka membro sa Special Action Force ug kining tanan gikonpirma ni Major Catherine De La Rey. Yes, napoy release order ang mga sakop sa CIDG o including sa South. Ang mga opisyal sa CIDG nagipalagpot sa Calabar Zone. Langkuban nilang Police Colonel Alan Renigal Basia, Police Colonel Dexter Domingo, Police Major Ricky Fornolias, Police Major Nilo Moralios, Police Captain Martin Cordero, ug nilang Master Sergeant Mark Aala, Mediavillo Alcantara, Rodrigo Arguillas, Jonathan Ricto ug Police Sergeant Adel Balais. Samtang ang laing 2 ka membro sa Special Action Force nga ipalagpot usab sa Calabar Zone gilangkuban nilang Police Corporal Francis Paul Amisola, Police Corporal Luis Lurk Catedral. Nganong gipangtanggal ang mga opisyal sa ilang pwesto? Mao kini ang tubag ni Police Major Catherine De La Rey sa akong pangutana. Based sa statement sa Chief PIO sa Crame, related sa katong issuance sa warrants of arrest against kang Quiboloy diha sa Kingdom of Jesus Christ. Si Martinez, 47 pa lang kaadlaw nga milingkod isip PNP 11 Regional Director. Sumala sa tinubdan sa Newsline ang pagtanggal sa mga opisyal resulta sa dili klaro nga intelligence information sa paglusob sa PNP, CIDG ug SAF didto sa Kingdom of Jesus Christ compound sa Buhangin ug sa Prayer Mountain ug Glory Mountain nga gipanagiyahan sa nagtago-tago nga si Apollo Quiboloy. Bisan pa man sa kadaghan sa gipakatag nga pulis. Ulag gyapon nila nakit-an si Quiboloy ug 5 ka miyembro nini nga nagatubang sa mga kasong pagsupak sa Section 5 sa Republic Act 7610 o Special Protection on Children Against Abuse, Exploitation, and Discrimination Act under Section 10, Qualified Human Trafficking under Section 4 of the Republic Act 9208 nga ana karon didto sa Pasig Court. Sumala ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, overkill ang paglusob sa PNP sa mga propiedad ni Quiboloy. Si Duterte nga nagsilbing administrador sa mga propiedad ni Quiboloy, nagbutyag nga andam silang mupasaka og kaso batok sa mga pulis nga milusob sa teritoryo ni Apollo Quiboloy. Sumala sa kampo ni Quiboloy, inosente siya sa mga kaso ug dili kini mogawas kay basin patyon siya tungod kay nakigkonsaba ang Estados Unidos kang Presidente Ferdinand Marcos aron itaral ang televangelist. Daghan ang pagan sa paningkamot nga madakpan si Quiboloy. Si Quiboloy nga nagpasiatab nga appointed son of God na himong sentro sa mga kagubot. Apan sumala sa pipila ka kritiko ni Quiboloy niadtong panahon ni Kristo, ang tinuod nga Dios iyang giatubang ang tanang nang himaraot kaniya. Giatubang ni Kristo ang tanang nagluib kaniya. Gani nagpalansang kini sa krus aron maluwas ang katawhan. Samtang sa kaso kuno ni Quiboloy, nagtago-tago kini ug ang iyang miyembro ang miatubang sa otoridad. Ang iyang sumusunod ang naipit sa mga kaso nga gipasangil kaniya. Sumala pa sa pipila ka mga kritiko kung mulutaw lang si Quiboloy gatubangon niini ang mga akusasyon ug aligasyon batok kaniya. Maundang na ang kagubot sa hutong sa Philippine National Police ug maklaro usab kung inosente ba kini sa kaso kung itaral na kini didto sa korte. Edith Kaduay, Newsline Philippines. Stay safe!